Water dispenser, suga, lampara, tester. Tester ba to? Ay, thermometer, dahil temperature. Gunting, gsat, dulaan. Uy. Ay, balay ah. Ani akong adtoon. Water dispenser, suga, lampara, thermometer, dulaan, gsat. Water dispenser, suga, lampara, dulaan, gsat. Uy! May butak, Brad! Oy! Ay! Taga-asa man ka daw? Kuan ba? Hindi mo dayon. Ako yung mga pautang kung... Sa man na mga kuan nimo, gidala nimo? Kani, gikan pa yun siya sa kuan. Bukidnon ko gikan. Bukidnon kagiga? Sa Bukidnon ko niya. Isipot ko ba kay kuan ko sa kanabo. Ay makuan nimo ha? Ay. Tanong mo yan. Oh, tanong ko na. Gabi? Gabi. Lain pa yato na ko yung mga pautang ba? Sa man na? Masig, gusto ka mabilan eh. Pwede po nimong ikas. Pero basig mahal. Dili, okay ra kaini siya. Standard ang presyo. Ang binulan ba basig mahal? Standard ang presyo. Dagan ni Brad. Kung basig ganahan ka ba, tanawa ra gud. Dawe? Awa, ang Sa man mga kuan nimo dai dire? Dulaan. Kana, makapili ka diya Brad. Gwapo ni Brad ba o kay Gsat Brad? Gamit kay niyo sa TV? Okay pa man niyo. Ini Brad, sa ni Brad? Ay, lampara mo ni lampara. Pero luag man oh. Dili, natural lang na kay kuan ba para makaginhawa ang iyang aso. Ah. Oh. Lagi, ay katawa. Katawa na no, pero makatawa ko sa mong baligya Brad ba kay nakita na ko nga ikaw rin na maligya kay ngani. dili, kabalo ko ron nga usong brand out kay si Kik Bagyo. O kana, Di ba? kana lang. Nami kuwente Brad. Wala lagi. Aw kani. Kanina. Pero among ginagamit Brad kuan kaning kandila lang. Kandila, ayaw na delikado kay ng kandila. Magud siya okay man pud siya kay hinay pud siya mukaon og kuan Brad. Mas hinay ni kay FI. Siya ingna daw pa Ini, nakatawanan no. pakuan na daw ko Brad kanang pa kumbinsiha gyud ko nga ngano mo palit man gyud ko anang product. Motobil ka ni 5 pesos full tank na ni. Oh, puno na diri sa club. Grabe. Kung imong bakla yun niya, maghilihukan ka mayabo ang gas. Oh, full tank na ni, muhatag ni siya kahayag. Okay, umatag man siya. Mura ni imong asawa, grabe muhatag. Oo og nga kahayag. naman. Grabe ni muhatag og kahayag. Pero once nga maagian ni hangin, palong tanan. Mo na kung inginyon kung magbinuan ka sa imong asawa, diad jud ka. O tinod, kuha ni kuha na lang ni Brad. 20 pesos ra ni. Kuha na lang ni. 20 pesos ra ni. 20 pesos ra. 20 pesos. 20 months ni mo impason. Tag piso rang bulan, di ba? Oh, ikuan lang sa ni Brad. Kani mo banda ring item Brad, kasi ganahan ko. Pwede pa mamili. Pamili lang dia. Dagan Ay, kini Brad, kini. Oh, kani. Sa ni Brad? Gsat. Pero gitaya man ang kuan niya Brad, mga hunsoy ba? Dili sa iyahara ng design na niya, color niya. Ah, mo na bago. Multicolor man gud ni siya. Oh, katawanan no, pero Ano na ning. Pero Pero okay kay Brad kay Gani. namaligya kay ngani. kabalo baka kung say gamit ani? Usa may gamit ana Brad? Luzon, Visayas, Mindanao, tanang palabas sa mga telebisyon, radyo, makuha diri tanan. Uy, kakuyaw ba? Oh, pwede nimo kuhaon diri tanan. Tanang kuan signal? Oh, Tanang mga movies? pwede nimo makuha diri tanan. Uy, kini may nindot. Ang nakapait lang ani, Ano man Brad? kay bisan pag unsaon nimo unsa imong buhaton kung ang isa ka babae way gusto nimo, di gyud nimo makuha. Di mo ba alam na may mamahal? Kuha ni. Kuhaon nimo ni. Kuan lang nako Brad. Pila kay kuan ay binulan ni Brad? Kuha ni siya 199. 199 ang binulan? Oo, 119. 119. 199. Brad. 10 years impason. Sige Brad, kuan lang nako kay ganahan pud ko para sa magamit ra pud ba? Pay daghan ni Brad. Uy, napa man ni. Usa na kining murag ikog, unsa man ning murag ikog? Ah, kanay. Masukod nimo kung unsa mo ni gitawag nga thermometer. Wa jud ko kailangan Brad, unsa na Brad? Og sabi saya metrosan. Metrosan? Oh. Kani ang litan taas kag lagnat or kalintura init imong lawas masukod. Ay, pangkalintura dahil na siya. Ani, Ah. masukod nimo kung unsa ka kainit imong lawas, unsa ka kainit. Kaitan ako kay, kuan biya kay ko binang, kuan ba? Pwede po nimo ni gamiton kung unsa nakainit inyong relasyon. Ha? Magamit ni siya? Oh, Uy, ailan nimo imong uyab kung nagbugnaw na. ano man? Low na. Ano ni high and low. Ay, Waterproof. di mabasag ulan. Dili mabasag ulan. Oh, Ang fireproof. Dili maunsag sunugon. binulalan eh.
Barato ra kay na. Pila ni? 50 pesos ra gud na. Ang minulan. O katawa ra ba ka? Pinuot na. Kuya kay ba kay gamay kayo pero 50 pesos ang minulan. 50 pesos ang binulan. Ay 50 pesos ra. Pero Brad, pangutan unti ka. Kinsa ang nag-design ani Brad? Ang nag-design ani, Ah. designed by authorization person. Ah. Siya tanan. Oo ba Ko ko lang ako Brad, kaya murag ganahan ko. Wa. Ganahan ko ani, ganahan po ko nimo. Sige sige. Kan pagkagamit Brad ba? Brad. Kani Brad. Kani. Nakay bata? Bata wala pa man ko'y anak ko Brad. Ay hino. Pero akong asawa, mga next month, kuan na magka-baby na may anak. Ka baby na. Sure oy. Lagi. Nali kay sawa? Na. Sige wa pa kay kuan. Kani. Di ako asawa sekretary sa barangay. Sekretary sa barangay. Kani kuan ni dulaan. Para di pa man ko mo. Wala pa man ko. Wala man ang kuan Brad kay padalangin ba? Wala pa man gud ang bata Brad. Inig kwaon na mo basig di na mo gana ni inig gawas Dili, niya. kuan ni siya epektibo. Wala na ni siya, wala ni siya Wala di Dili siya ma-expire. Oh. 21st century gihimo na ni sa tibok kalibutan. Usa man ni Brad? Mo na siya gitawag nga kuan, kable niya. Oh. Kung magamura ka na sa sakyanan no, Oh, sa kung TV. malubong birahon. Kuan ni. Bisan unsaon ni mo nigdula di maguba. Ay sagod. Kuan sagod i-prove sagod Brad nga nganong kwaon ko na. Para naa kani imong bata na idulaan. Para na idulaan. Ayaw didulai. Basig parehason nimo anang uban ni babae mo rang gidulaan. Kuan ni, kuan. Wala man ko nagbino ang Dili, babae. kuan ni. Pila kay binulan ni Brad? 89 ra na. 89 na ba? 80 months. 89. Oh, 89. 89 pud na kabulan nimo impason. Tag Uy. piso lang bulan. Tigpisong bulan? Oh, para di ka mabugatan. Sige, Napatay tay lain ni Brad. Usa na Brad? Mo ni siya ay Pero wa may taklob. dili kuan na siya. Bisan pag kuan nimo di mayabo. Uy, Oh, kumbaga na ay kuan kana kana na kaning sa tawag na ani kanang invisible nga taklob. kana. O na imong kuan. Bisan pag white taklob, once nga nasudlan siya og tubig, diretso na siya mo function. Pero Brad, di man ko kabalo mo sukod gud ani Brad oh. Mao ni nakalamang ron bad kay masukod ra nimo kung baga na 100, 200, 300, 400, 500, 550 ang pinakalas. Kung pananglitan Brad, mapuno nig tubig diri Brad. Sa isa ka adlaw, huton jud na nako. Depende sa imong tilaok. Depende sa imong bituka kung uhawon na ka. Oh, katawan no. Katawan na pero okay siya Brad. Kani mo nang nakalamang gud ani kay sino kod masukod nimo. Oh, masukod nimo ang Masukod nimo pareha gud anang kuan kaning panitan gisukod nimo diri kutob sa 300. oh. Oh. Tapos imnon nimo na pag mahurot na wala na. Oh. Mao ra man na imong gisukod. Mura ra ganang gugma ba? Ano man? Sinukod ra. Kung maupos na, wala na. Tagaan ra kag tulo ka tuig ra pud jud. Lagi, kwaon ni mo ni. Kay Kwaon na. kung di ni mo ni kwaon, kung way mabilin sa ko anytime niya, ako mo kuan ni. Kay ganahan magkuan ni. Ay kaon lang Brad. Pila may binulan ni Brad? Meron ba? Kaon lang ginako. Sige. 29 pesos ra na, barato ra. 29 pesos, 29. Oh, Ang bulan. Piso. Ang 29 months pud nimo intason. Wala Brad. Ani Brad? Ay sa Brad be, murag ako yung mamili Brad. Wala, last pita ikaw. Akin ni Brad, kini. Aw, kani. Kini. Gunting. Oh. Gamit kay ning Wala jud kay gunting diri sa balay. Kani Wala gunting. jud gunting sa balay. Kwaon ni mo ning gunting. Oh. Hmm. Kuan Brad, paki-explain ko Brad unsay mga pwede nga himuna na. Kaning gunting. Kaning gunting daghang kag pwede maputol. Pananglitan wa nakakasabot sa inyong relasyon, pwede nimong putlon. Through the frozen tears, it was hard through the years. Ay, hapon. Uy, Lagi. po tingali pwede Brad. Ay, potlo no. Sayang man pila ka tuig. Pero pwede naman ka daghan man kag pwede putlon ani. Putlon nimong baba sa imong asawa. Napasagad ra istorya. Putlon Ay, nimong Mga silingan. pwede pud ni gamiton sa imong asawa. Unsaon Brad? Putlon siya. Potlon nimo siya? Ayaw. Joke lang, Brad, joke lang. Matay. Joke lang. Sige, kuhaan mo na. Ano ko no? Gunting. Hait ni, hait no? Hay, Dili na. dili mo habol ni. Dili na mahabol kay sama 1000% stainless ang flavor ana. Gibutangan og asido, alcohol, wala lagi with betadine na siya. Kaning nagpula nagito mo ng betadine. Kung imo lang na siyang badlawan, gas, Wala na na. kusinaw na siya. Gwapo ni Brad. Ano, Brad? Masa ni Brad?
Ay kini sa Brad. Okay, gamit kay nako. Kay among mga kwarta sa kumisis magpasag diha sa banig. Magpasag sa banig. Walay butanganan ba? O ni pabor na ni mo ni. Dili mabasa nga pitaka. Dili mabasa? Oh. Akan na may nindot. Kuha na. Tanang kwarta pwede nimo isulod diri. Tanang kwarta? Oh, Bisag unsa kadaghan. Bisag unsa kadaghan kay ngano. Walay limit. Wala kay ngano. Mura ni siya og machine. O ngano naman pod. Oh. Inig sulod di mo automatic mo file sa sulod. Ah, Oh, naka-bluetooth na tanawa. naka-bluetooth? Oh, kani. Bluetooth device oh. Kuya, wa ani pitaka Brad. Uy, Open by Microsoft Word 2015 www.wallet.yellowcolor.com. Tanawa. pero mo gana ni yung close device Brad. Close device, naka-close pa ni siya. Dili siya masirado kung walay sulod. Ah, kumbaga mo ni ang close open. Oh, close open. Kung masudlan nimo siya, automatic siya mo zipper. Oh, Oh. kuya awa. Lagi tinod. Kung di ni kuan, ako yung kuan. Mukuha ko na Brad. Kuha di mo. Pila may binulan? Mahal-mahal yun siya, Brad. 500,000 ni siya. Uy, kadako. Para ba yang niyo diha? 500,000. Pangyo ata Brad. Okay ra kay 100,000 years ni mo bayaran. Dugay Ah, kayo. tay. Piso ra ganing bulan no. Isong bulan. Oh, di gaya ra kayo. Kuha na nako Brad. Ah, sige, Brad. Ani, kabalo ko di ka interesado ani. Water dispenser ba? Ay, interesado kay mo na ganahan kay nako Brad. Sudlan nagtubig. Ay, ato man ni siyang kuano katong naibukal, naibugnaw. Oh, wapo ani. Pampalamig. Oh, Ah, pampabugnaw no kay. Pampalamig. Inig-init ba? oh, pampalamig. Kung ikaw ay uhaw sa pag-ibig, pwede kang kumuha dito ng tubig. Uy, Ani, Brad? Kuha ani? Brad. Dili lang ko Brad kay tanawa ko ng mga balde na mo, daghan pa kayo, napagig ipanggot nga nagigyuta ng uban ng mga bulak. Daghan man gud kayo nya, murag mosamok pud na diri ba kay magguot-guot tapos man. Sige, Brad. Ikaw na eh. Kuha na. Balik lang ko sunod bulan dire. Balik lang sa sunod Oh. Brad. O tama-tama pud Brad kay sunod bulan wala na pud diri kay mobalhin pud may sa Digos ug pud. Ah, sige. Pangitaan pa ko. Salamat kay Brad ha. Sige, Kay Brad. makakuan ko ba? Kay para di na pud ko nimo masingin. Salamat Brad. Brad.